Mangge. Kaon ta mangge. Ayun. Sarap din no. Nagtago mo ha. Ano, no, may dog. Kanya aslong. Mm. Aslong? Mm. Aslong di? Uslong bitaw na. Tubod na ikong laway. Oh. Palit. Ayo yo, pangatag. Ako na. Banyan Ako ni. Ay, ibutan na pa na Wala na hipon ako. No, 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 no. Kuan na napay madagilot ana, si Ira. Diha ron nagkuha. Di ba tayo dire, Ray? Anong kama? Walang hipon? Tayo lamig man. Bag. Kalat magkan tanga. Ayun, palatan. Mulik ig mangga sa negros pang labay ra. Ito. Sa piso buo. Tunganin mo to. Uy, gamay ra karon na. Ayun, te! Slice na! Nagtabot Slice ako na! na. Yay, na pa oh. Manay hipon. Katong sa kay tamis hinog-hinog. Kani kay grabe ka. Wala na hipon. Astom na? Hmm. Gala ko. Kaya ko. Tawa ko. Alam. Buwan na lang. Ikaw ra. Mais. Lungag ng mais. Ay, bukal na. Hi guys! Hello. Hi, Rai. Hey, Rami. Hi, hi. Guwapa lagi karon, Rai. Naka-red pa. Char. Okay. Ah? Asa dahil? Char. Sana all. Surrender na yung suban, Rai. Pila na nakatuig, Rai? Kani. O 5 katuig. Wow. Ang among fresh na isda.